Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 5 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Unang Biyernes karon sa bulan, first Friday of the month. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 16, bersikulo 24 ngadto sa 28. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, kinahanglang dili siya magtuman sa iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang gustong magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan? Apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Walay bisan unsa nga ikahatag sa tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Ay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini ni ay pipila dinhi nga dili mamatay hangtod nga makit-a nila ang anak sa tao nga moabot aron maghari. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.